Ready na ka, Day? Ready na na. I was born ready. Yawa ka, Day. Hey guys, what's up? It's Angela and welcome to my channel. Karon kay, syempre, ako na sa invite. Hi mga day dire sa channel na Angela na po rin yung ante. Yes. Present na po eh. Love na sa me. Wala mo nga nung ikolab ko niya ako sila yung madaginot. Grabe ka. Nais sa kanday. Tagan magdaganahan atong gift wrap na to na yung challenge. So, karon lahi na pag nga challenge among buhaton. Pero wala na yung rap mahitabo karon. Lahi na. Mo na siya ang tawag nga style swap challenge. Basically ang mahitabo kay kung unsa akong style like sa outfit o kanang makeup kaya akong ihampas sa iya. Tananday. Ano ba ako nalipay na lang? O lagi kay hate kay niya ang color nga pink. If maklaro or mabantayan ninyo nga sa vlogs niya kay all black jud siya or premier siya black niya. Ako kay syempre pink. Lagi sa ba? Lambot. Awar ko na ang chair. If kabantay mo sa akong style kay pabebe. Oo, pabibigay pa. At laro na akong make-up, peach. Ano pa rin kay poppers, anyong Yes, day. Mag-peach tanday. Nya ang imong kilay karon kay dili sa kanay mong usual kilay. Lagi sa mga pinakita kong kilay. Ikaw kanang straight. Oo. Lahiun po niya akong kilay tanan. O sa imong ma-feel nga usbon yung kilay. Pero ambot day, o sabot sa gibatik day. Ma-transform gid ko. Oh yes, day. Excited kay ko. Di ba na ko kanang picture out ko sa Jay kalabasan anniversary. Kaya nga yung mga sanina ay mga sitro-sitro mga pabebe. Taya ano ba ihanaw eh. Pero karon awa pa siya kita sa kuano sa outfit nga akong gi-prepare. Dapat i-prepare para niya. So maganahan mo makakita sa iyong kuan. Nya na lang. Nya na. So karon buhaton sa nato first kay ang makeup. Sige! Ang akong buhaton sa iyang karon. Ang pinaka ng the usual makeup ni Angela. Angela nga kanang noriyak nga look. So yung mga earrings niya mga weirdo. Robbon. Lain na sa weirdo dahil. Ito kasi mga earrings, mga pinya. Laban? Yes, dahil. Yes, dahil. Mag-makeup na ta. Sugdan na to sa makeup. Okay, akong naong karon wapit ako ibutang no. Ay, So, shit. kung na-insulto mo, Inainso. Ako sa doon ko makeup ron. so naman, okay pa ko na. Natural man sa dahil nga natural beauty, charet. Tsaka kay ko makeup, no? Kamis kay Simon. Thanks, Day. Kamis siya. Thanks, Asay mo ko na ni. Funda? Ay, dili kay kutig foundation man so mo skip ta sa foundation. Oy! Sige, medyo nabaguhan ko. Kay foundation day yung ante. Lagi. Nakabate ba ko makusog kay asay mo ko na ni dai concealer dai. Ano, nagbabilag daw kayo concealer? Dahil, kung ingani mong nang wala kayo dapat i-conceal. Oh yes. Oh so wala na. Natural na karon. Issue nga na eh. Kanay na lang. Pero si Angela, di siya mag-foundation. Kasi nga naman, hindi ka-foundation na just mas... Bugat so nang. Pasaan yung ganay. Bugat na gani akong nang. Bugatan pa yun. Bugat ba? Pero may ako mag-commute niya. Pilit ka sa nang. Bugat ba? Ato sa pinyo Picturing may ubo. So kani siya nga shade, dili ko sure pero mag-cover naman ni. Ako'y pangutana sa tanan makeup tutorial ni mo, diretso gid ka og concealer. In fairness. Usually ako na yung coveran kaya akong dire akong Sige. ako under eye, dire dai. Naliki mo bugat sa foundation. So, para sa lang ka na mo. Sugat na kaya akong acting. Nya ikaw mo makeup na ko niya dai. Yes, dai. Yes dai. O sa imong powder gamitan? Ako'y Ikaw powder lang. May powder ay dai. May powder ay. Hulam ra ko. May powder. Akong gamiton sa iya ron kay kaning Maybelline. Ay Maybelline. Ano si Maybe? Bilin man. Right. Imo ba ni shade? Feel na ko like Sa man, marag ko espasol dire. dili raman sa Kasi rin. marag ko hari na nga naglakaw. Magkilay na ta. Ako na kulbaan nyo. Kasi ako mga ka-dyers na sige judge nila dire. Si Angela mo kay girly mo kay siya. Yes, dai. Pero magkatoya oy. Pero may ikaw, siya ba eh, pinaka-hongga o kilay? Yes sir. Yes sir. Ay, sir, pinapressure ko. So imo na ikay pa kung kilay. Yes, dai.
Palihog If lang. kibaw mo nga kasagaran ka ng mga Korean makeup kay straight yun na ilang eyebrows. Grabe na gini eh. Murag mabae, magigo dire ba eh. Yes, dang. Never in my life. Katura ka nag-wear o ka ng pink no katong pag i-vloggers. Okay, wala mo jilain bitaw. Jilain madagino to. Ako lang jud, gigin ako madawat gid. Liki gid kay kung pahilson ko ng animal. Mura gid ako itong dalsyus yawa ni dalsyus. Ako ginagisumpa ng dalsyus. Dalsyus! Okay! Bahan sa imo Bahay life. lang mo na dalsyus yung mama. Huwag ko ka dalsyus yung kinabuhi yun. Di ay? Oh, piste Kung din mo high school. Wala mo tayong magbalerina ni yawa. Kabalo ka sa ako ang school shoes. Ano man? Converse nga all black. Wow! Lahi No? ko. High school? Lahig ko. Hindi ko ganahan mag... Lutan jud eh. Meron pa yung mga... Kano, taring-taring sa medyas, piste. Hoy! Hoy! Yawa. Dangi ko ninyo ha! Stop mo ha! Sure lang. Taday! Pina ko yun kay imo kay dalsyus nga na pag taas pag imo medyas nga na yung mga ruffles. Giyatay ka! Dili sa day, may just sign. Pa lang. Yawa! Maho, manimaho. Bilasa yung bishike, kuway medyas ay. Parang medyo ba ko pwede kang telo? Wow! Salamat, day. Di ka rin ako, day. Di ko ba... Sahay. Gima lang. Hashtag bahugtel! Maternal ko na sila, day. Tingnan ikaw, 0 yung subscribers dahil. Ay, baho, maligtiil na itong Iba trend nila. ano, fashion vloggers. Sa pikas na tanga. Kilay, day. Okay. Medyo napansin po na ako sa kilay na si cake na kaya. Medyo baga-baga po. Baga ka kilay ba'y malaya? Baga. Eyeshadow. Oo, na mga pa-baby Asa to yung mga... So, magamit ta og light nga... Lighter, char. Brown sa... This lighter, oy. Also, yun imong usual nga kanang... Eyeshadow? Eyeshadow. Brown. Brown no, pero... Kanang na ko look. Smoky. Smoky sa... Pero badass! Char lang. Okay ra ko make-up panday. Dili na ko yung liho. Dili man. Behavior niyo ante. Yes, day. Kasi yung pinaka-behave, day. Salig lang ito. Yan ito. Yung excited ko, day. Yo, day. Yung mag-gradient lips din siya. Ginutabang. Mga ginaingon gid. Ayaw lagi mo pang screenshot bitaw. Wala ro ikaingon niya yung pang screenshot. Gid na. Di ko mo arte. Malagi mo rin. Char lang. Uy, pasayawan ako siya K-pop. Ginutabang Angela. Mga ni ang kuhan sa imong career, day. Muna bitaw, garang gisagol bitaw. Okay, ako ganahan ko K-pop. Pero di lang ako ganahan masayaw. Kaya ikot ko. Eh, di ba garang pig? So, muna gisagol na bitaw. Kung sagid siya, iya yung gisagol Yes, pa. day. Pwede mo happy ka. Panginaan na siya. Ganahan ko magbutang og glitter sa Okay. tunga. Glitter. Girly mo naman. Kaya sa straight na po na Yes. Ipis lang siya. Akong gamiton kay tint lang. Oo. Kay mo to akong gigamit gahapon na naganahan ko. Pa-baby kayo. Yes, doy. Tint lang. Hindi ako mo. Okay. Ano yung mga pa-baby din yung mga kuhan. Yes, Tint lang gamit. Ano lang. Hindi nakaga-contour na. dili na. Tumarin ako pag nahong. Yawa. Di ba ako kibaw sa mo contour, good? Ako, more on bronzer man ko para marag niwang. Marag morena girl lang yung ante. Kujik girl na bagay. Charang. Sure lang. Charang! Hinata ka to one day. Sige, Charang. I love you, Charang! Kaya anak ba ko, kusog ko music charm. Masa man jud seryoso, Cardi? Usahay, char lang. So, nataoy sa lips na like kuwang. Hindi mo lagyan pa natang gamitan. Alam. Mura magtilapia ang lipstickan. Sawa lang babay. Alam. Ha? Ngayon na siya. Tint Sa tunga lang dyan siya i-focus nga pagka, yan o. Bahay na kay Gumbay ng goal. Uy, mas bahay na ko. Bahay na kay Gumbay. Sige pa, day. Na. Bahay. Ano mas bahay na ko? Ang ngayon na ko. Monday. Lagi. Uy, nawala. Wala na siya ang makeup. Close up, day. Ito, close up. Hoy! Hoy! Sabi, okay. Ano, nacho lang. Nacho lang siya, yes. Murag everyday ni mo nila. Ang nakalahi lang kay ang sa eyeshadow, duhara ka shade akong gibutang. Magko na to, day. Sanina na ta. Hindi, kung muna ni gusto ko makabot ni mo. Pamilya. Yawa.
ka. Hindi na ito mga boto. Piyong day. Kaya surprise man ang kuan. So, may makeup. Surprise man ang sulutan niya. Taya, oy! Di mo siya ingon girly kayo, pero pink gid siya. Sabi, ataya sa akong, ano yun, tiyo mo naman siya musimba. Parang musimba mo. More kag di makabuok og plato. Going to church! Church, I see you! Church, I see you! Fathers! Joke lang. Dahil, i-close siya na yung mata dahil kaya ang surprise nga sa nina. Yeah. Hindi ko dili sa... Mga day mo na ginipasuot ni Angela sa ako, mga day nga outfit. yung pick Sa iyong mga pagkakapabibi. Huwag yung pagkakipapers. No, palihog lang yun. Ay, dyan na mag-rapples ko day. Mag-high-waist, bakos ko pink. Buisit. Ay, dyan na mag-bakos ko pink. Hoy, mag-high-waist ko. Yes, day. Bakos ko pink. Yes, dahil ko lagi ka dahil. Kahadlok! Grabe yun, lupig pang mani horror ba yun? Tao lang danan, bitaw yun. Mas nahadlok ko ano yun. Na, legit ba kayo kumusuto nga namin ng bayran, bitaw ko. Yawa. Okay, Day. So, abay sa'yo mata, Day. Wala pa, Day. Ang first na yung masulot. Gabi. Sleepless pa rin siya, Day. Kasi ko gahingan na. Hindi mag-all ka na i-cover. Ay! Oh, koptisa na. Cover. Dapat siya Body. Dapat siya padding! Hoy! Mga day, kaya mo, di ko mag-bra! Oh, di siya. Kailangan mo na ako, di ko mag-bra. Ayan, na siya padding! Bali, hoy! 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 Yan, next nga, siya nina kay, syempre, na siya cover up. Na siya cover up, Day. Hindi mag-all. Pero pink ba niya siya? Sinay? Na siya, Day. Kanya, ang ganahan niya, akong ganahan kay mag-high waist siya. Ay! Jeans, at least jeans. Buisit ka! Jeans. Uy, trivia, never in my life ko nag-high waist. Bitaw, kabantay sa ko. Uy, ginoo. Yan, syempre, na may belt. Natay pink nga belt. Okay na, tayo nino. Belta pag-pink. Malihog, uy. Sa ato ng suotan, no? Ayaw, sana pa. Uy, kahadlok. Ay, sigtan na, ha? Uy, na, magkalo na pag-pink. Wala, ibaw lang. If kailan mo na ako, kasagaran ka na ako kay pink. And karon kaya ako ipasulot niya kay beret na pink. Mag-beret ka, Day. Ano yung buhok na yung beret? Imagine na, Day. Oh my God, look. Yeah, bag. Fake ni siya, ha? Kanang dato na siya, pero ato na i-cover kay. Moro niya akong pink na makitaan. So, Okay? ready na. Hampas na rin siya, Day. Day, na last. Bahan sa panting nga pink. And ganahamang kong mga pabebe nga kanang eyeglass, no? Visit ka? So ako niya pasulot kay. Ay. Oo. Okay, ilis na, oh. Iluwasan na, Day. Hindi, trigger ko ubuan na yung pagbuhat sa ako. Dahil. So, mao ni siya ang iyang gamiton nga eyeglass. So, mag-ilis sa siya and Mag-ilis na ko, no? 오늘 앞에 머릿결이 휘날리는 향기에 기분이 좋아서 너의 그 사랑이 피어나고 mao ni siya ang resulta. Sino maingon, Day? Wala na ikaw si Bishiki ko eh. Sabot sa gibati. Nagkaroon ako pa. Ana man na siya, Day. Ana man na siya. Dapat makita man na ang earrings. Oo, dalawa. Yeah, marag nabaguhan yun. Ipo mo kung tutoy. Oh, mao siya, Day, yung nakuha siya. Ngala na, Marag na ipo. Yeah, dalawa mo nga day. Ang ga-insert. Yung Oh, sample belt niyo na- kay ga-insert ka og ay ka nag-high waist. Dili ko ganahan eh. Marag gigi. Hindi, marag gigi. Tuok akong tiyan. Magkuantaan niya, mag-OOTD. Dapat ka mag-aura-aura like Beshi Okay. Kaya ng... Oo, day. Ay, grabe naman ginoy. Ang ngayon kay ka sa makeup. Tayo para medyo mamarap ito. Okay? Para og bas pero masaw. Nindot na siya irampa pang G-spot. Hoy! Grabe, day. Grabe ito. Tagkaluha ni rin. What if no? Mas Beshi Cake siguro if ka ng katong black hair lang yun mo ba niya? Never in my life, Jiko. Ali day, kuwanti ka day, lookbook ti ka day. There, Aura-aura na ka day. Pura makapotographer na tiguang na ito. Grabe ka, pink, oy! Wala ka nalipay sa Hindi pa yung pink. gisuot, day. Tigot ka na, day. Bahala mo, di ha. Ano na day?
Di siya makuha ni mong naon, day. Ngala, huwag siya kang ganahin, day. Wala bitaw kung ka ng batang gamay ang pasibisi. Ate ko si Bisi. Di ko yung paturo. Asa ako nang nasa pa, bebe? Kita. Ay, bakit naman nakita? Tawag siya ka pa, bebe. Wala siya na porma, day. Maura siya o niya, syempre patukaran na to siya og twice. Visit ka. Likey. Sige, day. Sige day, be. Sa una pag-aura ni mo, day, aura ni Beshi Cake. Ayaw mo ba? Yo, di gina ako matulon, bitaw. Aura, cute, day. Masa pa man, day? Tuluin ako. Isa ba, day? Ikaw, isa ba? Naalala ni mo. Hard ka naalala. Yeah, wink dan day. Ipuling ko na. I-impersonate ko. Hi guys, what's up? It's Angela and welcome back to my channel. Day, yun yung maghihapon to day. Sige na kumawa, no? Kana outro na ko day. Kana always remember that it's okay not to be perfect. Sino mo outro? Always remember that it's okay not to be perfect. Always remember is, Kahangak ba? Kahangak ba mabisya Ako, hindi ako maawat, hindi mo intro bitaw. Sige, Kalma day. kay kaday. Lang yes day. Ikaw na kay. Hi mo dyan. Hi guys, what's up? It's Angela. Welcome back to my channel. Ay, kanay mag-internet. Hindi na ako kayo rin. I-rate siya day. Kita ka sa imong self nga magsulot ana one day. Dili, wala. Dili good. Lain. Wala bitaw. Dili gyud ay. Ora ko lang giatil Forever Halloween. hate na gud ni mo ang Dili gyud grabe gyud siya ka girly mabuang ko. Grabe na bitaw gyud kay. Ibaw ka ang unahuna gud nako unta kay ba magsayal ka. Hoy! Kung umapang pagka-girly niya, di ko ingani gid nga pagkatao. Palihog lang. Pero kung ang style naman lang gali ang atong basihan, nindot tiki siya. Imagine Pero dili ko musuot. Wala nga nabi Di ko musuot gyud bahala gyud mo diha. Kini day wa ka naliki ani day. Naliki ko ani dayo mo na kung photographer mo na register. Ganan ko ani cute siya eh. Mura na ngayon oh, ko pero pink lang gid siya. Yes day. Maano na siya and turn na niya para ikuan ko. Bawsan Makeover. na ako Manimaus na siya. Yung Bawsan murag na na ako siya. ako sa nahadlok ko kay dili ko comfortable nga dili mag-bra if lakaw ana. Of course mga day no, kailangan mo sa ako ang style. No? Oh my Sa bra. atong ihampas. Free the seats. Kang Beshi Cake, no? Kung unsa gyud ang style gyud ako. Mag-uol. Yung ano na ang makeup ni mo day. Sige day. So that's it for today's video. If nalingaw naman, please don't forget to give this a thumbs up, subscribe to my channel of Kang Muni. Of course mga day, And- hindi ka lang laban. Yes. Follow us on our social media. Angela Morales X. At Muni, laban at Muni Yes. Instagram, Twitter, tanan. Nagbuhat pod me ang video niya nga iya ko gi-transform kay nasa yung channel. So, Pamanhin na mo. yes. Pamanhin na mo. Click na dayon mo sa iya. Mag-uol. I will see you guys on my next video and always remember that it's okay not to be perfect. Bye-bye. Ano day? Yawa.